DXDC Radyoman Report. Nisangpot sa dugong insidente ang bangi sa yuta sa Mag-igagaw sa Purok 18, Upper Sirib, Kalina ning syudad, pasado alas 11 sa buntag kagahapong adlaw, Hunyo 28, 2023. Gi-identipika ni Police Major Ricky Obenza, Kalinan Police Station Commander, ang biktima nga si Johnny Billy Malacura, 35 anyos, ug ang suspect si Nicklin Makalalad Malacura, 30 anyos, nagkabangi tungod sa muhon sa yuta. Dihang nagkabiklanay na, gingong gitigba sa suspect ang biktima sa wala niini nga kamot. Gidala sa Southern Philippines Medical Center ang samdang biktima, samtang ang nanigbas gikustodiya sa Kalinan Police Station. Gibutyag ni Obenza, ni desisyon ang biktima nga dili na mopasang atog kaso batok sa iyahang igagaw. Ikatakdang maghusay ang duha ka kampo sa barangay aron abagahon ang mga galastuhon sa biktima sa ospital. Dugay na nila, mga balik-balik lang nila ba. Ang gamay lang porsyon ko nilang ginawayan sa ilang yuta, ilang buon lang. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.